What's up, guys? Kumusta, kumusta, kumusta ang tanan, no? So, okay mong tanan kay ako, okay kay ko, okay pa sa alright. Bahalag pobreta, guys, no, basta malipayon ta uban sa atong pamilya. Dili man ta nato sa kwarta, at least dato ta sa paghigugma sa atong usag-usag. Labaw sa tanan sa atong pamilya. Salam ta ni mga bayot oy, intro pa lang nahugot-hugot naman ta ani. Naghiga na day si Dudong siyang Pajero kay lagi mang laba mi sa sapa. So naa iyang helper, dili kabuwag niya sig sakay-sakay siyang likod. Pa day mi galaba, no, kay lagi wala mi tubig. Di mi galaba kung dili sinako-sako among labhonon kay lagi para mausar ag atog sapa. So munang daghanon na lang namo among labhonon og dala para usara siya. Ganyo day ko ni Dudong niya, mga bayot, na ako'y mag-drive o di ba sa dili pa ko mag-drive kinahanglan pa siya itulod, no. So ingana ko mag-drive, itulod pa ni Dudong, ayha pa modagan. Halan, unsa man ni nga driver. Bitaw oy, so kana okay ra kay na akong dagan ana, mga bayot, no. Kabalo ko mo drive, mga bayot, diri ra nga side sa mo. Karsada kanang mingaw-mingaw. Lagi kay dili man pud nabugat akong dala, mga bayot, no, kay duha ra to ka sako nga labhonon, gaan-gaan ra siya, mga bayot. Pag-abot diha, si Dudong na nag-drive kay lagi lugsungon na siya. Dili na ko pasalig ana ka basin mulaos ko dito sa ubos. Dili na din namo among Pajero, mga bayot, no, kay namaklay na mi paingon sa sapa kay lagi diya dili makaagi di among Pajero kay dagko kay bato. Pag agi na mo diya dapit sa nay balay, mga bayot, dagan kay ero di ba nang hunong. Kay lagi hadlok mi mapaakan. Dili sa mapaakan sa ero, mga bayot oy, kay ingon nila injik no sa rabi sa imong lubot. Hoy, di mi gusto ma-injikan among lubot. Pag-abot na mo sa sapa, naguol mi kung napabay tubig ug mala na baka bitaw oy. So, naglibog di mi ana kung asa mi dapit mo plaster, sa ubos ba mi og sa ibabaw, kay lagi perting inita sa sapa, wala lagi kasilungan. So dagan di kinang laba diya, mga bayot. Gusto mo palit so kay ukay ukay ukay, tag 5, tag 5 na lang. Hala, pili pili na tag 5, tag 5, imong naong murag 5. Di kami ra gikapoy sa among labonon, mga bayot. Apili among ero, gikapoy dig lantaw sa among labonon na perting daghan na ang view sa sapa nga among gilaban, mga bayot, no. So kanang kilid ba kilid na siya og dili day kami ra ang nang laba, so daghan day mi nang laba diya dapita di ay. Don't you cry, baby, even if it's small and tiny. Don't you cry, baby, even if it's small as shit. Because I love chips and fries. They'll never taste so good without you. Not enough for two, but I will make. Dahil gipalay-lahi sa ila pagbuta mong labonon mga short ug mga t-shirt kay lagi si Dudong maglaba sa mga short, ako sa mga t-shirt. Dili ko magsugod paglaba, mga bayot, so i-flex ana ko si Dudong nga master daw siya moglaba. Ingon niya mag-video sa daw ko sa iya kay master daw siya maglaba. Daol kaayo dong. So ato day mangutana kung asa mi dapit gakuha sa tubig nga among ilungag ug among isabaw ug among imnon. Gapalit day mi sa tubig, mga bayot, no, gapalit day mi water district among gamiton pero paliton lagi. Lingaw si Shirin, so ang among iro iyang ginahinayan og sablig-sablig sa tubig kay lagi among iro dili kaligo, mahadlok siya tubig. So di ayang nalimangan iyang gihinahinayan og kuan sa tubig aron makaligo. Pero nga way buot, giganahan sad siya kay abi giduhaan siya. So na siya dagan kay nakabantay na siya, na feel niya ang kabugnaw sa tubig nga sige isablig sa iya. Human di miglaba di mga bayot, no, so ang isa nabiyaan kay hinay man kay liyok, so si Dudong naguna na sila sa mga bata kay lagi init kay sa sapul pa lang diri sa among balay ning dapita, mga bayot. Diri ra nako ibuwad among nilabhan lagi, no, kay para uga gid kay tanan ba. Layo man gini sa among balay, magbaklay pa man kag pila ka kilometro, so mo nang bitbit na lang namo nga basta among nilabhan pa. Pero day migdaya duha ni Mikmik, mga bayot, no, kay lagi pangasun diya sa ibabaw, so alalay mi sa tulod sa among Pajero kay luoy kay among Pajero kung magsakay pa mi. Wala nakasaka ang Pajero dapit yan ni Dodo, mga bayot, kay nay dako kay nga gamot sa kahoy nakaatang sa dalan. Nanakay na day media tanan, no, kay lagi palugsong naman na siya padulong sa among balay. So nanakay na media tanan, gipasakay mi ni Dodong kay lagi nalo siya sa amok magbaklaya pa mi. Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side, no. Have me by your side when the sun sets.